Fee, Melvin ug Idna, Alin ug Bernadette, Arnold ug Annalisa, Jimar ug Mariel, Jimson ug Jane, Rachel ug Winilyn, Ariel ug Anaros, Giovanni ug Ruslen, Mark ug Maricel, Jivin ug Junalyn, Charlie ug Miraluna, Bobby ug Viping, Livy ug Ginalyn, Johnny ug Josie Flor. Ani kamo karon dinhi aron sa paghigpit sa bugkos nga walay pagkabadbad sa inyong gugma at ubangan sa simbahan. Sa mga pag-ampo nagapasalig ako kaninyo uban sa atong mga katawhan nga niya karon nga mitambong nin umutabang kaninyo diha sa pagtuman sa mga katungdanan sa kaminyoon. Ug kamo katawhan sa Dios nga nasa loyo, hangyoon ko kamo sa pagtabang kanila pinagi sa inyong mga pag-ampo o sa pagdawat kanila nga bag-ong kinasal diha sa katilingban ko kamo karon sa pagtubag sa tinuray nining musunod nga mga pangutana. Sheila Faye, Edna, Bernadette, Annalisa, Mariel, Jane, Winilyn, Ana Ros, Ruslen, Maricel, Junalyn, Miraluna, Viping, Ginalyn o Joseph Flor. Miani ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diha sa paghigugma o paggalagad sa inyong bana? O mga asawa ko ha? Mag-away bitaw mo. Dagko kayong tingog. Ayaw mo pa cute-cute kay dili na mo virgin. Bitaw. Bitaw. Joke na to ha. Masig. Unay ga-record niyo diya kuan niya ta mamiskot. Bitaw. Tubagan niyo ha. Ang tubag niyo oo padre. Kanang ipadungog gyud sa iyong mga maninong ug maninang nga naa sa luyo. Kay dili pa sila kadungog, sila pagay daggukaon ron. Ba kay naman na sila sa kuan lamisa na munang kinahanglan silang makadungog nga kinasing-kasing gayod walay nagpugos kaninyo. Akong balikon ha, mga pangasaunon nga niya karon dinhi. Pangasaunon mga babae ha, kay basing nailaking mutubag. Miandi baka mo sa inyong kabubuton aron sa pagbugkos kanunay sa inyong kaugalingon diha sa paghigugma o pag-alagad sa inyong bana. May pas Brad Isidro kay niapil pas ag oo. Padre. Mga asawa, mga bana, mianhi ba kamo sa inyong kabubuton aron sa diha sa paghigugma o pag-alagad sa inyong mga asawa? Dapat kusog yun ang laki ha, kay kamor ba'y dagog tingog. Damoy dagog tingog. Mga asawa o mga bana, tungmanon ba ninyo ang pag-agak sa inyong mga anak nga ihatag kaninyo sa Dios aron mahimo nga mga maayong Kristiyanos? Sanglit buot kamo nga magminyo, paggunitay kamo sa iyong tuong kamot, paggunitay sa tuong kamot. Ug naay gloves kwa sa anglas, gloves ibutang sa diha sa kuan. Paggunitay kamo sa iyong tuong kamot, unya ipahayag ang inyong tuyo at ubangan sa Dios ug sa katawhan sa Ginoo. Mga asawa, kini ang inyong mga bana nga niya karon dinhi. Dawaton ba nimo siya nga imong bana sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia? Balikon ako kay ang mga asawa wala mo tubag. Ma-invalid niya ni nga kasal. Ma-invalid ang kasal. Balikon ako mga asawa, kini nga imong bana nga niya karon dinhi. Dawaton ba nimo siya nga imong bana sumala sa lagda sa tuginahan Santa Iglesia? Uyon ka ba nga iyang asawa? Atubang nga iyong kan ha? Ayaw mo atubang nako kay wa mo nagpakasal nako. Ako niya mo apil sa iyong honeymoon ron gabi problema kayo. Bitaw. Atubang mo so. Ayaw mo atubang nako. Paminaw ra mo unya atubang mo sa matag-usa. Kay murag ako inyong giminiyuan. Say balikon ako mga asawa. Uyon ba kamo nga iyang asawa? Dawaton mo ba siya nga imong bana? Mga bana, kini ang inyong asawa.
o kini imong asawa nga niya karon dinhi, dawaton ba nimo siya nga imong asawa sumala sa lagda sa tong inahan Santa Iglesia? O, kusgan ninyo, wala kadungog iyong mga maninog-maninang. O, balikon ha, kini inyong asawa o imong asawa nga niya karon dinhi, daw nga imong asawa sumala sa atong lagda sa atong inahan Santa Iglesia. Dawaton, o yun ba kamo nga iyang bana? Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Dawaton, palihog sabay kamo kanako ha. Niya atubang sa mo, atubang ramo. Ayo lagi mo atubalantaw na ako, paminaw ramo. Di ko yawan ako. Nagani ako kahanimon rong gabi eh. Dito. Ay ramo paminaw ramo nako ha niya. Lantaw kay kamo may manaad sa matag usa. Sige. Sabay mo nako ha, itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa kasing-kasing ug hunahuna sukad karong adlawa bisag unsay mahitabo maayo o dautan sa kahamugaway o kapitos sa sakit o maayong panglawas hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. Klaro kayo ha, klaro kayo sa maayong panglawiya sa kahamugaway kapitos kay mora ba ni sa himoong rason nga nang magbulag kay wala na atima na apan kinahanglan gimo nga magpabilin sa grasya bisan sa mga pagsulay hangtod ang kamatayon ray mobulag kaninyo. Klaro kayo na ha, inyong gipanumpaan sa altar sa Dios, kanako isip pare og sa inyong mga ikaduhang ginikanan og mga ginikanan. Ug ako sa gahom sa Espiritu Santo. Amen. Ayaw sa buhi ang inyo ang kamot. Yeah.